presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hi! Hello mga kasama, kinigapon ninyo Kuya Joel Bensi, kauban sa kong partner Randy Tayad, mangumusta kaninyong tanan. O sa tanang mag-eksunan mga kasama, awhagong ko kamo nga mugamit gyud sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated, sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap o Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, ang atong magtatampo karon pinada sa usa ka babay nga nagpatago lang sa ngan nga Nanit. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Higalaan, ang atong magtatampo si Nanit. Kina akong problema bahin ni sa akong bakasyon nga maoy among gikasabutan sa kumbana, apanaon sa ba nga nahimo naman hinuong bati? Pero aro inyo kay masabtan ang akong sugilanon, no? Kung anong nahimong bati, ingon magud ini ang mga panghitabo. So there's no sense pretending Ay, malaka-concert ha? Kadungogin na siya nga patamahuman diri sud sa dayon ka. Dali nga riyot! Mura baya kag miyembro sa kuan kafgo diha nga murag naay gihup-an. Dali diri yut oy. Ay, masudod ko yung kinakoy tuyo ni mo ba? Ay, wa na. Sugod ng kulba na ako bayot. Oy, gano'n kulbaan man ka? Kay murag kadaan ni rabani mo no, murag daghan ti kag tumong. Dili jud ko kalihay ba, murag pirmi kong igo. Adili, oy, siya baya ba? Okay, unsa day imong tuyo nako be? Bungat. Kanang yan, mubakasyon magud may karong sunod si Mana sa Boracay. Hala, wow, ninduta god. Oo, malaginindot kayo yan, pero, may problema man gud. Naibaw nako. Kwarta na sad no. Dili, oy. Hala, kun dili kwarta milagro. Kuan man guyat ba sa amo ugong pagbakasyon dito, may ipegayon man sad god nga kompetisyon. Kompetisyon. Sa unsa man na? Kompetisyon para sa mga bayot. Unsa? Maulog yan. Ay, ang problema na ako kay wadyo ko'y bating suit, wako'y swimsuit. Tuwa man gudunta ko'y tibak na ako sa una. Ay, di naman to pwede. Ay, Nganon dili naman pwede. da, mulusot ang apong itlog. Amaw. Bakit? Hanggaw jud kay kastaran bayuta ka ay. Mabito, yan kung gamit sa una pero na-disqualify ko, eh. Mao nga, mangwam na lang unta ko. Nahimundo mo ko nga may gisulob ka kadtong kausabak. Kita ako, ganahan ko ato. Naadi ay, hain ba ato ba? Wadyo kay numdum nga nakoy bathing suit. Ay, katugo, nangaligo ta dito, lihay-lihay, bits. Nga daghan kayo man siya, ka nakakita ni mo kay, dito may hulma pag-ayo ang kuan, ang basiyo sa sopreng. Sama ka niya ay, kapoy ni mo. Pwede ka kayo numdum. Nga pag-uli ni mo, ha, tini mo hilak ka pagkaugma matod mo, gikasabaan kag maayo sa imong bana. Kung nga nung nagsulob ka adto, nga pang class man ko tong kuan kaliguanan, ang angay ko nito pero ay dito man to adto no nangaligo sa may lelihay beach no wa ka mo haom dito mao nga nagperting suko sa imong bana day Ay! anab Hinumdum na kaday ko bayot, uy.
Oh, salamat taon kay nada pag-refresh. Abi na akong na-delete na yun. Kung anda, Marie, pahawama ko ato ba? Sige na. Oh, sige, pawan mo ka balik. Ugma, ako pa itong pangitaon. Uy, asa ka ito na ako nabutang? Ay, naaral lagi ito di ha. Oo, gani, ako lagi pangitaon. Oh, sige. Assignment na ni mo, ha? Sige, ato na ko. Pahulaman sa tadihawag ka na pamilite, be. Daan na, daan pa ko. Nagisumpay nga dili makatarunganon. Siya ba yaon? Maroon siya just now pa na ako. Sige na, pamilite naman yads. Pila naman na, oy. Ilisan bitaw ka. Ay, di na kinahanglan, kinaibaw ko nga ikaw, di sa kadaw na ako. Ano, naman di ay na. Sige na. Sige, kadiyot kayo magkuha sa ako, ha? Ay, apili ang snack yads. Yun, ano na po yung ako, yun? Aday, kasi dinil? Ay, si Kaapang, ang bayot nga katingalahan. Oh. Nundang di pa maligya sa pang. Asa? Yundang naman. So ito yun niya. Ay, daw saray tuyo, pero daghan kay pakapin. Ito yun niya. Manghuwa, magbiting suit. Oh, budi? Dong, naunsa ding imong uniform sa opisina, oy? Ay, pagkaon na ako ganina dito, day. Nayabaan tao sabaw. Pida. Makuha pagtao ng mansa, day. Ni Mahor ba tao ng sabaw? Sisiw ra na. Dali ra na. Wag tang laging mansaani og siguradong muhumot ning uniform nimo. Ansa na? Lo! Kudaligod! O kaputi na ko na ni. Humot pag yung kayo. Yung sabihin ni mo, day. Tungod sa sabon nga akong gigamit, ang surf powder. Surf? Yes, dong. Katong surf cherry blossom powder. Instant puti dayon ni in as fast as 2 minutes og instant bango pagyud. Wow, kahumot! Pumuputi-putita pa. Excited na ka sa Pasko, no? Maong bisan usahay maglalista, basta limpyo o gumot ang mga sinina, murag mugaan sa mga tong palibot. Murasad og bag-ong pagsugod. Ingon pa nimo, pumuputi-putitap. Panangdong, unsa ka og bakasyon pud ka tadong? Para silang apang bayot ba mga to silang Boracay. Puyag sa ako, Boracay. Ato na di ka. Dito na ito, Boracay, oy. Kapoy yung lakaw nito. Asa kay Sa lang ilos na bakasyon. bakasyon taba. Ay, ato tabukin nun, day. Nanggari kayo dito suruyan nga nindot, day. Sige, sige. Ato tabakasyon dito. Sige kanun sa Sunod buwan, aman. file ko vacation leave, ha? Anya, ato sa opisina. O niya, magpabuok tadaan para sa ticket Ay, ito. sige dong. Gitrabaho dayon sa akong banang among plano nga bakasyon ug ni file na siyang vacation leave ug nakapabook na siyang ticket. Unya to? Oh, ang ticket na to, dayo. Oh, andam-andam na diada, na, para sa bakasyon na to. Yes, dong. Yes. Okay. Excited na ko. Uy, Susuya ko nung Sa kinsaron. Nangakong anak, naaman, ma'am. Joey, iho, Iha. Kumusta naman ka nga niya? Okay raman, Dad. Dali, Dad. Dayon, sud nga ri. Salamat, Iha. Oh, uy, ma'am, dad. Kamu palagi. Yaman mo. oh, iho. O, kumusta naman ang pinangga namong anak, ha? Ha? Uy, murag naniwang lagi ka. Unsagod ni nanit. Wa ni mo atiban nagmaayong among anak? Ha? Ma'am. Ayun, ano eh. Ako yung nagpadaot. Nag-diet ko. Unsa? Sige ko exercise. Ay mauba. Ay abin ako kipasagdan ka na lang maong naniwang ka. Ay, dili mo hinungdan nga muniwang ang tao, gipasagdan na lang. Una sa tanan, dako na ng anak na to, Patricia. Bisag og siya pang usa, magamao na ng manikay-sikay. Ay ilam di ay, Bilendro. Uh, Suma, ikaw kaniadto, gipasagdan baguti ka, ha? Ha? Naniwang bagog ka, kay gipasagdan ka, napas mo ka. Dakogod kay kaglamoy. May tabi di mo, Dako bitaw kog lamoy. Unya ikaw. Kay nanarbaho, ha?
Uwat ang kikaglaugan. Ay, gusto na mo na, Dad, Ma'am. Pida, mag-away naman sa dinuon mo. Kung saan maning inahan mo pataka lagburak. Ay, hilom dia. Tuslukon ko nun ang kalimutaw ni mong kang gawa ka. Hilom, ha? Kining doong Joey. Giani tagyog ka doong namo kay gusto ka na mong dadon sa among pagbakasyon. Ha? Mabakasyon si daddy ni mo dito sa kuan Singapore. Gusto na mo nga kitang tulo ang mamakasyon. Pero, Ma'am... Nakaila na ka na ko, Joey. Dili ko gustong balibaran. Busa pangandam kay sunod si Mana tamanlar ka. Sunod si Mana? Ay, Pero, Ma'am... ayaw na ng piro-piro. Buhatan ang gusto na ko. Kung dili ka gusto nga dili ta magkita. Tuan na sila. Oy, Day. Day. Gusto ka mo kuyog? Kuyog lang. Di na misil nga mananghid pa ka na ako. Nabati ko ang tanan ninyong gipanagsultihan. Pero, Day... Di na lang ko mag-expect nga madayon ta sa tong bakasyon. Unsaon ni inter man ng imong inahan. Og nahibaw ko nga di gid ka makabalipat niya. Sige lang, Day. Inig uli na mo. Kita sa Mlorga. Sa ato pa mo kuyog gid ay ka. Kailan kang mami, di ba? Di na gustong balibaran. Ipakaingon ko pag minyo na ka. Magsalig pa day gihapon ka sa imong inahan. Nanit. Daan ako nahibaw. Nga wanay gusto na ko ang imong inahan. Kani adto pagyud. Pero bisan pa man sa iyang pagbabag, nakasaltan duha. Nagtuo ko nga makabarog na kas kaugalingon nimong mga tiil uban sa imong pamilya. Pero tan-aw na ko nimo, Joey. Pero di man ka mabuhi og ang imong inahan. Nalimot sa dang imong inahan nga minyo na ka, nga may kaugalingon na kang pamilya. Ngano manghilabot pa man na siya nato? Day, sabtol sa datos, mami. Sabtuin? Hagbay na kong sinabot niya, Joey. Sa wapat na makasal, daghan na kay tag naagian ng mga kalisdanan. Binuhatan sa imong inahan. Pero wa siya makapugong nato, tungod kay nakasal kita. Pero karon, naunsa naman taong ka, uy? Tanaw na ko ni mo, no? Murag mo tutoy pa kasi imong inahan. Grabe naman siya ka, eh. Mao ba? Ako na hinoy grabe ron. Kaya sa gutoy sa pag-una-una. Uy, Joey, minyo na ka. May pamilya na. Ayaw pag-agad sa imong inahan. Desisyon og imong kaugalingon. Dili kay mura kag robot na kung unsay gusto sa imong inahan, imo sa dayong tumanan, bisag dili ani maayo. Bitasan ng istorya, eh. Sabtal na tao na, eh. Inahan mo ako. Ikaw, may inahan mo sa O inahan ko! Pero dili sa magbatasan sa imong inahan. Day. Sa sinugdan, bisultihan ta na kang daan bahin sa batasan sa imong inahan. Pero ikaw may nipasalig na ako nga sagdi lang. Kay maminyo ra lagi ta. Di na siya maghilabot atong maminyo na ta. Mo na hinungdan nga nisugot ko nga makigpakasal nimo hanggawa ka. Day, nanit. Kung naibaw pa lang ko nga ingon anak de ka. Pwede ka kay bang mo barog sa imong kaugalingong mga tiil. Di unta mahitabo nga makigminyo ko nimo. Mas agwantahon ko pa to si Tulio. Nga bisan og nagkaupaw na to pero may baruganan. Yun sa nimo po sigurong doon nato yung baruganan. Kaya nakita man ako. Nga bisan og gisigihan siyang ingon sa iyang inahan nga panrabaho na pangitag trabaho wa mo tuo sa iyang inahan hangtod karon wa gihapoy trabaho. Ganahan ka na tawanan na tapulan kayo. Di ka ba mo trabaho? Anya, may baruganan man. So diyan di ka, Joey, ha? Ang baruganan sa tao dili ka bayran og sapi. Kanang tao nga may prinsipyo nga kung unsay gusto niya iyag yung barugan. Bida natural, mga ito'y sapi, di, waka, may trabaho. Ay oo, pero may baruganan. Baruganan, oy. Karon gusto kong mahibaw sa imong desisyon. Unsa man? Mukuyog ka sa imong inahan? O kita mo ay mudayon og bakasyon sa Bukidnon? Tubag! Sama ka, Patricia. Wa gid na mo sabi mong batasan, ha? Sige lang yapong tag-maintain na. Walang di ay. Takyanon ko na ng itlog ni mo. Naibaw ka yun nga dili ko ganahan na nabapihana. Kandi ato pa. Pero hanggaw man ang anak mo. Ha? Nganong ka na yung babayhana mo gipangasawa. Ano magbuot man ka nga dili man ikaw magigtipon? Sila man? Pasagdi na sila.
kay magtiayo na sila. Wala tayo labot na pa. Kitang mga ginikanan, kung maminyo na gani atong mga anak, igo lang tang musuporta kung unsay lang mga plano, di kay kita lang giapoy magbuot. Unsa ka ba ya, muram kag just now? Ilongya! Duklong tanong ka diha. Oh, kisama na yung nanawag ni mo. Be, imo na yung kabit? Animal. Kisama na si Jenny. Buto ako kailana. Ay, ayaw pamakat. Ha? Kisa ni si Jenny. Tungaan. Agay, nayabang ko ka Patricia. Kinsa lagi ni si Jenny. Wag ko magkailana, kay di na ako cellphone. Aw, ipuspos na. Di ba ka na imo? Dili, Kakisa man di ay na, ha? imo bitaw ni cellphone sa ipuspos ko ni. Ay, binoan niya. Ay, binoan niya, Bilandro, ha? Oh. Biya, ambina. Naaraman niya ang mga listahan ng utang na ako. Ambina! Day, ato na ko. Ang basig muna lang ko kuli nila para hindi kuli na ko. Kita sa mga makasyon. Ayaw na lang. Kung mahimo, dito na lang ka. Oh, Ayaw na pag-uli. Kay dili ko gusto nga makikipon sa lalaki nga way baruganan ug wa say ayo. Paulis inyo, ay na pagbalik dinhi. Kay niglarga nimo, wa na kay ulion pa dinhi. Mao na akong problema kay nikuyog gid ang akong bana sa iyang ginikanan nga ni bakasyon dito sa Singapore. Wa ko nila dad-a kay dili man mosugot ang iyang inahan. Ug di sad mahitabo nga mukuyog sa tiyot ko, bisag ingnon pa ko. So karon, miuli ko sa amo, wa ko magpahibaw sa akong bana. Unsa man, sakto ko sa akong gibuhat. Unsa man og kamo ang pasultihon, Nanet. Good morning, Lord! Good morning, Mama Mary! Ate Pres! Good morning, Moria! May adlaw sa tanan. Ma'am! Good morning, ma'am! Good morning. Dong Pedro, good morning! Sa Toledo! Oh, good morning. Lapinas itong barangay captain na Honorable Marvin Pahinog. Sa- Kunsiyar Alorganiste sa Lutupan. Ako siya Ardol, good morning mo diha. O sa imo ang asawa. Okay O na. sa imo ang pamilya, tanan diha, tanan. Salamat Mga kay inyo diha. Galiste, tanan. Oh, nya si Bunel Balingit, daan naman dito ris Toledo diha dito. Wala siya Ano? basta. Sa Lutupan, to ano siya mister dito. Onya, ate Jijen? Yes, Kuya Alan, mga mama, thank you. Unya, salamat kay sa inyong padayong pagpalit sa ato ang Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy, happy, happy permi ang mga bata. Unya, para sa mga dagko, palit mo Don Pepe Dark Chocolate. Unya, ugum-ugum mo sa Diamond Yema o BM Special. Unya, palit mo kay Lami Gyud ang Tasty Fish Cracker ug ang Paulitos Macaroni Crunch. Ate Pres? Okay, ang sendo na ito karong adlaw, ah. Kanis na net, Ate Pres. Nanit. Nani? Kanis na net, Ate Pres. Murag, kadaghan naman ta ng kasugatan ni pero mas grabe niya kay iyang bana. Murag mamasboy pagyapon kayo, Ate Pres. Oh, tanang mga gusto siyang mama, kinahanglan matuman gyud kay abing na net og tarong na ko ni siya og inigkabiya kuno niya siyang mama, magbinuta na siya, mubarog na siya siyang galingon. Ya karon kay maurong yapon Ate Pres. Inig unsay sulti siyang mama sugot gyapon. Kay nang plano sila sa net Ate Pres nga mga bakasyon sa bakasyon sa Bukidnon. Karon di ana iyang mama. Ato ta bakasyon tag asa ta Indonesia, Hong Kong, Singapore. Oh, mao na. Mao na ni kuyog siya Ate Pres. Di ba, no? Ni uban. Ikaw ko'y asawaan, ano? May Ikaw? upos ko. O tinuod May upos ko. Di ba yo? Datong lang yung asawa. Di man sa musugot. Dili maganahan ko Ang iyang ugangan mao na di maayo sa mga ugangan nga di ka ganahan sa imo ang gipili sa imong anak nga himuong kapikas kinabuhi di mo na maayo pasagdan na nimo kay sila lain man ta sila may mag-build out sa ilang kagalingon at tipres sila magbuhat og pamilya dili man Dawaton na lang. o tinuod ay lisod kay na Una inana ka to inato nga ni uban, murag ug ako asawa ana, lainan jud ko. oh tinuod at Ano? tipres bati Kun ang pang akong love amo biya ako. tinuod Kay kuan man na kanang nya murag kuan ba kaayo mutana ba? pataos ganit at tipres nga dibiya ako sa mua sakto ba na akong gibuhat mutana siya ha Ang ay, ikaw, kuan Ate nga Pres. mangluod Ug ako, ko. ana, sakto man na imo ang gingon Ate Pres, Mangluod ko, maluod ko eh. Ay, sorry ate, ko, kag tarong. Gusto ka magtipon tag balik. Oo.
Kani Nga, buhata. mauna lang na pirmi nga Hmm. magsunod ka sa unsay gusto sa imong mama. Uy, kabati. Nga ako na lang nada. Nga, uy. No, di ba? Nga, gikasal na mo, kapikas na ka. Bam! Utsa may masultin mo diya, Bam? Ayaw Ha? ito, Be, ari. Bam. Bam! Bam. Ari, Bam, be. Bam, ari, Be, Bam. utsa may masultin na to diha, be. Pasabang. Eh, Oh. sige ka, salida ko. Sige mo si Brighty, o may undang-undang niya yung Brighty. Bisag na Alam niyo? Sandali. Lahi man ang kanon tao ay magdukot sa pirmi. Ang kanon. Karon, unsay mong tambagan Kung niya? ari ka diri sa basahon no sa New Testament ari sa Lucas 12 versikulo 13. Ah, Sakto ba? Okay. ikaw nagbasa diha. Mato pa din ay. Lucas 12 verse 54. 53, I'm sorry. Mato ba ang ugangang babae magkigbatok sa iyang binalay. Na? Ug ang mga binalay makigbatok sa ilang ugangang babae. Ang title mo na kung ibasa, gingon dire, si Jesus ang hinungdan sa pagkabahin-bahin. Oh, mingon sir, kung maatras ko dire sa dapi sa itaas, suka dire sa verse 51, kay 54 na kung 53 na kung gibasa, maatras ko sa 51 ingon siya naghuna-una baka mo nga may anhi ako aron pagdalag pagkigdait dinhi sa kalibutan. Dili. Tug-anan ko kamo, dili pagkigdait ang akong gidala kundi pagkabahin-bahin. Aha. Si Jesus mo nagsultian sa New Testament Ano sa ang ano man na, Bam? O kako sabot daw ba anong di ba ningon mas Jesus love one another, di ba? ang kanimang God mo sumpay ni Esprea kato naabit to ebanghelyo sa din sa Biblia nga ingon nga Tana, sunod mo na ako nga. Di lang sa kumusunod kay mo, ulit sa ako kay maglubong ko sa kong amahan. Gito magda yung Ginoong Hesus. Pasagdi silang mga minatay nga may maglubong sa ilang patay. Maora na po kay Surya po na dire nga pumpa sa mikro kumpare. Sa labtunon kini kaayo. Kay uy mong iliteral pagsabot. Mga baho inyong minatay. Ang buti pa sa buti. Na kanang panagbuwag-buwag si Jesus gada obe. Oh, siya magapay kay nguna ani. Oh, okay. Ang buti pa sa ani nga unahon gyud siya. Unahon siya. Ang pasabot ako mga presensya gyud niya naa sa imong galamhan. Pero may na sa presensya na to si Jesus. Bam, pero may na Adi ang galing niya pagkabahin-bahin ang buto sa ani kanang mga tao nga kuwang lagi sa pagdangop sa Ginoo mo'y pagkasabot ani. Oh. Tanaw niya na to, Unahon gyud siya Padresiano, kanang nga. Sunod kamo ko na akong muli sa ko kay tuay yuta bagong gipalit ako sa sihon ako sa saningon muli sa ko kay maglubong ko sa akong amahan ina gito mga Ginoong Hesus pasagdi ang mga patay nga mo'y maglubong sa mga patay ina ko mi kumpare og imo nang literal pagsabot mabaho tong minatay. Pero ang buti pasabot ana nga kun unsay mo mga kalisod kahasol ayaw kalimot nga naa sa imong likod. Unahon gyud mo siya. Okay. Ma'am. Mao na ikaw na nit. Bangayog tabag lang dito sa simbahan na nit unsay mao na Ma'am Nanet ka kanang pananglitan ang imong ugangan udi gyud makadawat nimo kung unsay mga hinungdan ihangad lang mabita na uban ko mutambong ka mga perermate mingon nga hikapa in taon ang iyang kasing-kasing nga malukmay siya matandog siya mabalikan siya nga dili maghari kaniya ang kainit sa buot, ang pagdumot. Ana ba? Ingon ana. Ako yung panang, din ang sigkuyog siyang inahan. No. Ana lang? Sigkuyog ba? Ana Okay, lang? kwan lagi, mamas boy lagi, ka na mag-agad na dito talan. Ana ba? Ana lang dahil na nit. Unya, usasad, ipon din sa lagpuyo gulyat. Ipon ang dili. Si bayang maugangan, lain. Laig, balay. Pero kani si Nanit o si Koan, yung banas, Jimmy, ipon na. Awat lang mo ipon sa ugangan. Pero Jimmy ba yung nga nato yung bana? Mauna lang ito kung tambag dahil kanang pasagdil sa pagkakaroon kanang sa tungingon nga nilakaw ka ibutang lang yun sa mga huna sampit lang yun sa Ginoo kay Sampit lang. Oo. Hangad sa tanan. Kay Ayan sa langit ang sa tanan. tanang mga asawa sa kunang giingon si Mama Mary mo biya mo example
Nga mo busugutan siya. Yang anak Joey gilan. di yung bana dong. Ha? Si Joey. Joey, dili Jimmy, Joey. Dudong Joey. Kasunod mo na Ah. yung Joey. Kana na kay si Mama Mary baya ubot na naon perti lisura siyang role. Sukat gamay pang bata, hangtod na dako. Kita gyud siya di gyud sa tubangan nga gilansang yung anak sa cross. Ikaw kung inani ka kisi-kisi. Oh, pero gidawat lang gyud niya tanan. Dili di ka ako kita kay mo anak ng bigtes kung nagilansang. Dungabon pagbangkaw. Di malali mo may gani ka sa kuya pag una no. Oh. Sa ako naging dangop lang gyud pag-ampo indahe para dunggon, ikapon nila mga balatian o kanang na ang makaamgo sila nga magtiayo na kamo. Dapat na mo ikagalingon May pa yung amahan, Bam. Ang amahan na tong Joey, kay kasabot pa. sa palungon po permis Lagi, maldita ito yung gangan. o ana no. Okay. O buto no naon inigpiyong raban ato, inigabot to dito na araban dis Biblia nga pangayuan gyud tag husay. Husay na, gina. Dili man kaingnon Goliath nga nakaadto kag Boracay, nakaadto kag dito Indonesia? sa bakasyon, Australia, din Singapore. nakaadto mo Singapore. Di ra ba? Inigabot mo dito, ingnon ra ba kunota unsa may imo mga binuhatan sa kalibutan. Kana, mao gina. Ikaw Pedro, himabay ka ba? Ikaw bambina, hinglaki ka ba? Salamat ang pinakatituluman noon. Kola ko ay puzzle, tihon.